Dalay ko ng Diyos. Ngayong gabi, kanatong tanan, mga igsoon, mga higala. Welcome na usab sa atong programa Matag Martes, alas 7:30 padulong sa alas 8 sa gabi. O akong gipanimbaya ang tanan na akong mga igsoon diyan sa The Holy Spirit Anointed Church. Uban ang atong senior pastor, nga si Pastor Emmanuel Carino diya sa Gusa, sa Kurokodo. Mayong gabi kanimo diya Pastor Mawi, uban sa tibuok nga panimalay diya sa mga Carino family, sa tibuok compound, sa mga imano o sa tanan nga itong mga kaigsunan nga nagasunod sa atong programa Matag Martes. Ako na din baya sa usa ka mayong gabi kanyang tanan o kato sa gitimbaya ang atong pangulo sa Church Leader Institute o ang atong pangulo sa Church Leader Institute ug sa The Holy Spirit Anointed Church. Usa ka mayong gabi kanimo diha Reverend Dr. Elmer Carino nga nakabase diha sa Binangonan Rizal. O ang Dios manalangin og dugang sa imong kinabuhi uban sa tibuok nga panimalay ug ato sa gitimbaya karon nining takna ang tanan nato nga mga paryente nga kanunay gihapon nga nagasunod sa atong programa diri sa Channel 93 o maingon man sa Facebook. Usa ka mayong gabi kaninyo mga igsoon uban sa tanan akong mga paryente, mga higala, mga kaila nga nagasunod sa atong programa Matag Martes. O dining takna mga igsoon, mga higala sa atong pagpadayon, sa atong pagwali sa pulong sa Dios. Magampo ako. Gamhanan o bala na mo nga Dios, ako Ginoo nagapasalamat Lord nining takna. Uban kanimo Dios Espiritu Santo nga ikaw kanunay nagagiya kanamo. Thank you Holy Spirit nga ikaw walay undang, walay hunong sa paggiya kadamo sa matagarong kunya sa among kinabuhi. Thank you mahal. Tungod kay maayo ka sa among kinabuhi o ako mga pagampo nining mahal nga kagabi namahan uban sa imong pulong ako pagabat-baton nga manliyo kang imong balaang Espiritu Santo nga mao among labes nga magwawali uban sa tanan mga kaigsunan nga nagasunod nining imong programa. Among giangkon ang kadaugan uban ang imong mga panalangin. Uban kanimo Dios Espiritu Santo nga mao'y giya kanamo nining takna ug mao'y manlihok. Amo kang ipasalamatan ng daan sa kadaugan nga imong ihatag o ipasinati sa matag usa kanamo karon uban sa tanan nga nagasunod nining programa amahan. Imo silang panalanginan, padayon ka ug abli sa ilang mga igdulungog, sa ilang mga kasing-kasing aron ilang masabtan o Dios ang imong pulong nga nagdala og kaluwasan, kagawasan ka namong tanan. Amo kang ipasalamatan Lord nining takna ug among isalig ni tanan sa ngalan mo Ginoong Hesukristo. Amen o amen. Okay mga kaigsunan, sa mga usapa maayong gabi kanatong kanan o uban ako ninyo mga igsoon, mga higala o namoy mga Biblia diya mga kaigsunan atong ablihan ang atong mga Biblia diya sa Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 2, versikulo 11. O ang pulong sa Dios nagingon akong basahon mga kaigsunan sa pagsulod na nila sa balay ilang nakita ang bata uban kang Maria nga iyang inahan og sila miluhod og misimba sa bata og sa naugban na nila ang ilang mga bahandi ilang gihalaran siya og mga gasa, bulawan og insinso og mira. Ang Dios nanalangin na sa iyahang mga pulong, mga igsoon, mga higala samtang inyo gining nadungog mga kaigsunan o ang atong tema o topiko niining mahal nga kagabion naguluhan ang gasa sa Dios. Ang katuyuan sa atong wali karon mga kaigsunan aron atong mailhan o maila nato ang gasa sa Dios diya sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa paghatag o pagbalik sa mga gasa ngadto kaniya. Amen. So akong usbon mga igsoon, mga higala, ang atong katuyuan sa atong wali nining mahal nga kagabion aron mailhan o mailan nato
ang gasa sa Dios diha sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa paghatag o pagbalik sa mga gasa ngadto kaniya. Ang atong pangutana mga kaigsunan, unsay pinakamaayo nga gasa sa Dios? Na una sa tanan mga kaigsunan, ang Dios adunay gasa niining kalibutan na. Bot pasabot nga ang Dios nga tuwa sa langit nga naghimo sa langit ug sa yuta. Aduna siya gasa kanimo o kanako mga kaigsunan. O nagingon ang balaang kasulatan o ang iyang mga pulong mga kaigsunan. Unang puntos mga kaigsunan nga iyang gigasa o iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga buto kaniya dili malaglag. Mo na giingon sa Ebanghelyo ni San Juan 3 versikulo 16 mga kaigsunan. Iyang gihatag, iyang gigasa ang iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo aron ang mutuo kaniya dili malaglag mga kaigsunan. Amen. Hallelujah. Ang tanan nga mutuo kang Jesus. But pasabot kumito ka kang Jesus, bulahan ka igsoon. Hallelujah. But pasabot kumito ka kang Jesus, mga kaigsunan, bulahan ka kay maimo. Dili ka malaglag mga kaigsunan kundi maimo ang gasa nga gigasa sa Ginoo para kanimo mga kaigsunan. Sumuna nga ang Dios nga langit nun mga kaigsunan mao ni iyang gasa para kanato mga kaigsunan. Amen. Ikaduha mga kaigsunan, ato tas ikaduha nga puntos. Gusto sa Dios makahibalo sa mga kinahanglan sa tao pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Na atong basahon ang Ebanghelyo ni San Lucas 19 versikulo 10 mga kaigsunan. Matod pa sa iyang pulong sa atong Ginoong Hesukristo kay mianhi ang anak sa tao aron pagpangita o pagluwas sa nawala. Mianhi siya mga kaigsunan kay gusto niya nga ikaw nga nawala nga milihis sa iyang dalan iyang pangitaon. Amen. Iya kang gipangita mga kaigsunan. Hallelujah. Siya mianhi na diri sa kalibutan mga kaigsunan. Ingon ang Biblia 2000 na katuig kapin ang milabay mga kaigsunan. Siya diri nagikan mga kaigsunan. Mianhi siya aron iya kang pangitaon mga kaigsunan. Mianhi si Jesus Christ. Ug karon atong giselebrar mga kaigsunan ang Pasko. Hallelujah. Aron iya kang pagaluwason. Ato na mabasa sa San Lucas 19:10 mga igsoon nga akong subliyon o akong baligon nga mianhi si Ginoong Hesukristo aron sa pagpangita o pagluwas sa nawala. Ikaw kana igsoon, ako kana nga kaniadto wala misubay sa dalan. Ikaw kana nga milihis nawala sa presensya sa Ginoo. Midito sa dalan sa Ginoo, ni adto sa dalan nga dili dalan sa Dios. Muna nga siya mianhi mga kaigsunan. Muna gusto sa Dios mga kaigsunan para kanatong kanan. Ikatulo mga kaigsunan, ang gasa sa Dios naghatag og kinabuhi nga walay katapusan. Mao ni pinakadabes nga gasa sa Dios nga iyang gigasa o iyang gihatag kanatong tanan mga kaigsunan. Butan kayo ang Dios nga buhi nga atong gilagaran mga kaigsunan kay siya naggasa kanato o pinasahi dabes nga gasa mga kaigsunan. Dili ni pareha sa kalibutan nga kung hatagan ka gasa, kung mawala na, mahurot na, mahulalayan ka. Dili ni pareha sa kalibutan nga gasa mga kaigsunan nga imong gipangandoy. Tama og tinuod mga kaigsunan nga kung kita makadawat og gasa, malipay man gyud ta mga kaigsunan. Mo man na realidad. Apan kining gasa nga kitanyag sa atong Ginoong Hesukristo o sa Dios mismo mga igsoon, kini maghatag kini kanimo o kanako o kinabuhing walay katapusan. Nagingon ang Roma 6:23b mga kaigsunan nga ang gasa gikan sa Dios. Mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo.
So mo ni pinaka-the-best nga gasa nga gihatag sa Dios kanato mga kaigsunan. Wala lang nato ma-recognize pag-ayo mga igsoon nga yan ay kitang padaygan o gihatagan di ay kita niya o pinaka-the-best nga gasa. Ikaw o ako mga igsoon, yang gitanyagan o gihatagan o pinasahi nga mga panalangin kining mga gasa unsa bay lain nga pinulungan sa gasa mga igsoon. Hallelujah. Kanang iyang gi-offer o iyang gigasa sa ato mga kaigsunan, iyang gihatag mo ni the best nga gasa mga kaigsunan nga ang ayan natong dawaton. Di ba kung tagaan kag gift mga igsoon, mga higala, di man gyud mahimo nga dinhi mo dawaton, dawat ang gyud ka kay gihatag. So inani gihapon sa Dios mga kaigsunan nga siya naghatag og dako kayong regalo, dili na ni gamay nga regalo, dako kayong regalo diya sa imong kinabuhi. Iniining panahon sa Pasko mga kaigsunan, mao ni pinaka-the best, pinakadako nga regalo nga gihatag sa Dios kanimo o kanako. Kani nga regalo mga kaigsunan, kani nga gasa mga kaigsunan, ang tao, ikaw o ako, tanang tao sa timong kalibutan, kung madawat niining maong gasa, siya makaangkon o makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Na kaning kinabuhing walay katapusan, naalamang ginanato maangkon kang Ginoong Hesukristo. Wala na lain, siya ra gyud maghatag nato og kinabuhing walay katapusan. Mga kaigsunan ko, mato ta si kaduha mga kaigsunan nga bahin sa atong mensahe mga kaigsunan, ang pinakamaayo nga gasa sa Dios na matod pa sa ikaduha mga igsoon, kaduha nga pangutana, unsaon man nato ni pagdawat ang gasa nga gitanya ug gihatag sa Dios. Na nagingon ang pulong mga kaigsunan sa Ginoo sa Juan 3:16 gihapon mga igsoon nga ang motuo kang Kristo Jesus makabaton og kinabuhing dayon mga kaigsunan. Hallelujah. So, sa atong pagdawat diay sa gasa mga igsoon, pinaagi ra sa atong pagtuo. Pinaagi sa atong pagtuo kang Kristo Jesus. Mutuo ra kita mga kaigsunan sa atong Ginoong Hesukristo. O wala pa mahuman ana mga kaigsunan. Sa diyang imo siyang tuuhan mga igsoon, mga higala, kinahanglan nimo siya dawaton diya sulod sa imong kasing-kasing o kinabuhi. Pinagi sa pagsugid mga kaigsunan, pinagi sa pagtawag ni Ginoong Hesukristo. Kay nagingon ang iyang pulong mga igsoon nga kung imo siyang isugid diya sulod sa imong kasing-kasing, kung imo siyang tuhuan nga siya ang Dios Ginoo, sulod sa imong kasing-kasing mutuo ka nga siya namatay para kanimo, para kanako. Ingon ang Biblia mga kaigsunan, sulod sa ikatulong adlaw siya nabanhaw. Kung siya namatay, siya nabanhaw mga kaigsunan. Kung imong tuhuan diya sulod sa imong kasing-kasing mga kaigsunan, ang Biblia nagingon nga ikaw makabaton o kalawasan. Kinabuhing walay katapusan mga igsoon. So unsa na pagdawat sa gasa mga kaigsunan, atong tuhuan. Number 1 mga kaigsunan, no pinagi sa atong pagtuo kang Jesus Christ mga kaigsunan, na adunay subo ka maladungon diri mga igsoon nga tanan man yung mga tao nagtuo kang Jesus, pero aduna gyud napagyoy mga katawan karon nga dili gayud gatuo kang Jesus Christ. Ang uban sila nagtuo propeta lang si Jesus. Ang uban di gyud sila motuo nga si Jesus Ginoo Dios manluluwas sa atong mga tagsa ka mga kinabuhi. Di sila motuo. Pareha sa mga ateista, dili sila motuo. Na igsoon sultihan ko ikaw, kung dili ka motuo sa pulong sa Dios o kang Jesus Christ, kung magdumili ka mga kaigsunan sa pagtuo kaniya, na adunay gingon ang pulong sa Dios mga kaigsunan. Ikaduha, matod pa diri, ang pagdumili o dili pagtuo sa gasa sa Dios o pulong sa Ginoo mo resulta sa walay katapusang pagkalaglag. Matod pa sa pulong sa Dios nga magpabilin ang kapungot
sa Dios, tumapuot di ay ang Dios mga igsoon sa mga tao nga dili gatuo kang Jesus Christ. Sa mga tao nga dili gatuo sa pulong sa Dios. Na ano na ibigin siya mga kaigsunan sa Ebanghelyo ni San Juan 3:36 mga kaigsunan. Atong basahon ang pulong sa Dios. Ang motuos sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili motuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin inoon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. So klaro kayo mga igsoon, magpabilin ang kapungot sa Dios sa mga tao nga dili gato sa iyang mga pulong. Ilabi na kang Jesus Christ mga kaigsunan. Ang tao nga dili motuo sa Dios, mapungot di ay ang Dios sa tao. Kung manay kamatuoran na daghan man makasahi sa Biblia mga kaigsunan nga ibilin siya nga gisulti sa pulong sa Dios nga ang tao dili motuo na siya ibahin ug mao ni mga kaigsunan. Pero ang tao nga matinuon motuo sa anak o kang Jesus Christ makaangkon o makabaton sa gasa nga pinasahi panalangin ug mao kini ang kinabuhing dayon mga igsoon mga higala. Hallelujah. Ikatulo, kinahanglan nga ang tao maghinulsol. Ilabi na gayud katong mga tao nga dili katuo. Katong bitaw walay kasing-kasing sa kanang pulong sa Dios, kanang dili matinuod nga kasing-kasing. Kinahanglan sila maghinulsol sa ilang mga kalapasan o mubalik sa Dios. Buhat 3:19 nagingon, busa paghinulsol kamo o balik sa Dios aron papaso niya ang inyong mga sala. So mga kanay kamatuoran mga kaigsunan. Hallelujah. Di ta makadawat sa gasa sa Dios. Kung ano na tay ginatago-tago sa atong kasing-kasing nga wala makapahimuot sa Dios. Ilabi na gayon kung ano na tay sala nga gitagtaguan sulod sa atong kasing-kasing. Di gyud mahimot ang Dios. Hallelujah. Ang Biblia nagingon nga kung ikaw magtago-tago sa imong sala diya sa imong kasing-kasing, dili nimo isugid ngadto sa Dios. Kasi kung saan imong paningkamot igsoon higala, di gyud ka mo prosper. Naa sa pulong sa Dios mga kaigsunan. Nasulat sa pulong sa Dios. Bisag kung saan imong paningkamot, matingala ka nga wa gyud dili ka gyud wala man gyud, wala ka kusog may dabo. Sa kinabuhi sa tao, kung ang tao dili musugid ug magtago-tago sa iyahang mga kalapasan, diya sa iyahang kinabuhi. Padayon ta mga kaigsunan, ang ikatulo nga pangutana, ingon nga mga Kristohanon, nganong maghatag bantag gasa sa Dios. So kita na mga Kristohanon mga igsoon, importante o kinahanglan na gihapon kita mo hatag og mga gasa ngadto sa Dios. Kay kanuman, matag pa dali mga igsoon, para ato mapakita ang atong pagpasalamat sa Dios. So kinahanglan din nato i-express ngadto sa Dios nga buhi nga atong gialagaran mga kaigsunan. Pinagi sa atong pagpakita, pinagi sa atong paghatag o pinasahi usab nga mga gasa ngadto sa Dios. Kining pagpasalamat kino ni atong expression sa Ginoo mga kaigsunan, atong ipakita sa atong mga kaigsunan, ilabi na gyud sa Dios nga kita nagapasalamat. No, pinagi sa paghatag usab sa mga gasa o kita sa magpaambit sa mga gasa mga iso. Di ko mo to nga wala kay manalangin, di ko mo to nga wala kay kanabitawng pinasay nga panalangin nga gihatag sa Dios na gyud mga igsoon. Hallelujah. Mao na nga in return sa kaayo sa Dios mga kaigsunan mo share kung ta mga kaigsunan. Hallelujah. Kay nani man pag kita man nalagad sa Dios mga kaigsunan, kinahanglan usab kita nga muhatag ngadto sa Dios mga kaigsunan. Ikaduha, aron ipahayag ang mga pagsimba ngadto sa Dios. Hallelujah. So ato na gyapon ipahayag ang atong mga pagsimba ngadto sa Dios mga kaigsunan. Inani nga mga pamaagi mga igsoon. Kini baro tinuray gayud nga mga pagsimba sa Dios. Nasultihan ka ka igsoon higala ang Dios nga atong gialagaran mga kaigsunan. Nangita siya tinuod nga magsisimba. Matod pa sa Juan 4:23 kadulong sa 24 mga kaigsunan. Dili na to basahon. Hallelujah. Nangita siya tinuod nga magsisimba. Nga mo simba kaniya sa espiritu o
o sa kamaturan. Ikatulo, pinagi sa paghatag sa Dios makadawat usab ta gikan kaniya. So kung hatag ta sa para sa Ginoo mga igsoon, hatagan punta sa Dios. So na iya ang mga prinsipyo nga nasulat sa kasulatan mga kaigsunan. Siya ikaduhang Korinto 9:6 padulong sa 7. Natas man kayo mga kaigsunan. Pero atong basahon ang atong ikon ang bersikulo 7 mga kaigsunan sa ikaduhang Korinto. Ikaduhang Korinto atong nga sa kadali mga kaigsunan kay importante ni kayo. Ikaduhang Korinto kapitulo 9 City ato basahon mga kaigsunan kaya gamay ra kay atong oras. Matod pa diri mga igsoon, ang matag usa maghatag sumala sa kabubuton sa iyang kasing-kasing. Amen. Dili sa pagpanuko o ingon nga pinugos kay gihigugma sa Dios ang naghatag nga malipayon. So unsa kuno? Ang matag usa maghatag sumala sa kabubuton sa iyang kasing-kasing. So dili pug sanay mga kaigsunan. Pero kita sultihan sa pulong sa Ginoo nga mas maayo nga kita magahatag ngayon ngadto sa Dios mga kaigsunan. Hallelujah. Kinahanglan kita nga maghatag usab og mga pinasahi kanang mga gasa mga kaigsunan nga atong topic karon mga kaigsunan. Kay naay mga prinsipyo sa Biblia mga kaigsunan nga bulahan ang naghatag. Bulahan ang paghatag kaysa pagdawat na sa kalimutan silang dawat, dili mo hatag. Hallelujah. Mga realidad. Pero sa Biblia, mga igsoon ang ingon nga labing bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Nasulat na sa Buhat 20:35 mga kaigsunan. So ato sa hatagan ng mga alagad sa Dios, no? Kay wala man sila sindo mga kaigsunan. Matod pa nila nga dili sa tamang dinalo. Hallelujah. Ato sa sila hatagan mga kaigsunan. Dili kita mo ingon nga wa man ko'y kwarta, dali ko mo tuo, kay kwarta. Kitagaan ka sa Dios. Anak ko ka sa Dios. Hallelujah. Ingon ang Biblia nga kita manununod sa tungamahan. Yan ang buhat sa langit ug sa yuta. Ang atong amahan tagiya sa tanang butang. Tagiya sa langit ug sa yuta siya nagbuhat. Unya maingon ka wa kay sapi, wa kay kwarta. Hallelujah. Igsoon, sultihan ko ikaw. Gipanalanginan ka sa Dios. Aron sa ikaw magpaambit o aron sa ikaw makahatag o pinasahing nga gasa ngadto sa mga alagad sa Dios. Amen. Ako balikon ato kanila dili ta magbilaog, dili ta magdinalo. Ako dunggan ya, sige na ta madunggan mga kaigsunan. So malay kamaturan mga igsoon, mga higala. So ato na si kaupat mga kaigsunan. Hallelujah. Unsa ang imong pinakamayong gasa ngadto sa Dios? So mao na ni mga igsoon. Hallelujah. Unsa ang imong pinakamayong gasa ngadto sa Dios? Matod pa diri mga igsoon. Hallelujah. Ang imong dako nga gasa sa Dios mao ang imong kaugalingon o ang imong mga pag-alagad sa ministeryo. So unsa kuno? Ang atong pinakadako nga gasa kuno sa Dios mao ang atong kaugalingon. Unsa man atong atong kaugalingon? Laingon si Apostol Pablo mga kaigsunan sa iyang sinulat sa Roma 12:1 mga igsoon. Lagingon diri mga kaigsunan. Roma 12:1. Busa naghangyo ako kaninyo mga igsoon. Pinagi sa mga kaloy sa Dios. Pinagi sa mga kaloy sa Dios. Sa pagtugyan sa inyong mga lawas, isip halad nga buhi, balaan o makapahimuot sa Dios nga mao ang inyong espirituhanon nga pagsimba. So akong kwaon diri mga kaigsunan kini nga paghalad sa kaugalingon. Muna giingon sa pulong sa Ginoo nga ato sa bihalad ang atong kaugalingon. Mo ni pinaka the best natong himuon mga kaigsunan. Diya sa atong pag-alagad, diya sa atong pagministeryo, ilabi na sulod sa iglesia o sa simbahan mga kaigsunan. Mo ni pinaka the best natong halad sa Dios mga kaigsunan. Kay kini ang atong lawas, atong kinabuhi ipalit naman ni Ginoong Jesucristo. Bot pasabot nga iya kini gihimo yang gibutagan kinabuhi. Ingon ang Biblia nga iya kini ang atong mga larawan, ang atong mga dagway sama sa iyang dagway mga kaigsunan kitang gibuhat.
Kung pasabot nga adunay katuyuan ang Dios sa matag kinabuhi nato mga kaigsunan. So mao na ni karon nga ang dako kayo nga gasa. Nga dako kayo nga gasa sa Dios mao ang atong mga kagalingon. Ato ning hatag sa Dios mga kaigsunan. Kung ang imong kagalingon, ang imong kinabuhi wala pa mialagad sa Dios. Sugdi og galagad mga igsoon. Hallelujah. Pasko karon mga kaigsunan. O New Year na pod. Bagong tuig, bagong kinabuhi mga kaigsunan. Kung wala pa ka nagalagad sa Dios, sugdi pagalagad ang Dios. Kung ikaw may undang sa pagpangalagad sa Dios, padayon mga igsoon, ihalad ang imong kagalingon ngadto sa Dios mga kaigsunan. Sunod mga igsoon, ihatag sa Dios ang imong pagsimba. So mo na ni mga kaigsunan, yung sunod sa atong kinabuhi kasing-kasing. Ihatag sa Dios ang imong pagsimba, pagsunod, gugma, bililin nga mga butang o mga sakripisyo. So mo na ikamaturan mga igsoon nga gusto nga ipangita sa Dios sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Kini atong mga sacrifices nga atong ginapanghimo mga kaigsunan. Kay nakita ng Biblia dinhi ito gini makawang mga igsoon, mga higala. Na balik na sa atong mensahe mga igsoon. Hallelujah. Sama sa teksto nga atong ibasa kanina mga kaigsunan. No, sama sa gibuhat sa mga maalamong mga bisita nga gikan sa sidlakan. Sa atong teksto sa Ebanghelyo ni San Mateo 2:11 mga igsoon. Nga ano na sila gihimo. No, matawag mo nga sacrifice, mga sacrifices mga kaigsunan. Hallelujah. Tinud nga sila gigiyahan sa Dios. Nga ang usa ka bata nga mao si Ginoong Hesukristo, ilang adtuon, gigiyahan sila sa mga bituon. Napakabot dito mga kaigsunan. Hallelujah, kay gigiyahan man sila. Ang ilang gibuhat, misulod sila sa usa ka balay. Ngano kang misulod sila? Misulod sila dito sa balay, pag-abot nila dito. Paghunong sa ato na lakturon mga kaigsunan, paghunong sa bituon nga ilang giya. Misulod sila sa usa ka balay, tungod kay dito sa sulod sa balay na si Kristo Jesus. Na si Jesus Christ mga kaigsunan. Hallelujah. Muna ilang gibuhat mga kaigsunan. Hallelujah. Sa ato kapanahunan karon, dagan ang pagpangwali sa pulong sa Dios. Apan ang mga tao walay pagtagad. Ang mga tao walay dili sila interesado. Hallelujah. Dili sila mosulod sa simbahan aron maminaw sa pulong sa Dios. Pero kining mga tao nga mga manggialamon, kining tulo ka mga tao nga manggialamon mga kaigsunan, sila misulod gayud sa balay. Tungod kay nasayog sila na si Ginoong Hesukristo dito sa sulod mga kaigsunan. Muna grabe, dako kayo ang ilang kalipay sulod sa ilang kasing-kasing. Tungod kay ilang nakaplagan ang atong Ginoong Hesukristo mga igsoon. Sunod ang ilang gibuhat, sila nang luhod og misimba sa bata o kang Ginoong Hesukristo. Sila nang luhod. But pasabot na sila nagampo og sila misimba sa bata. Ilang gisimba si Jesus Christ mga kaigsunan. Hallelujah. So mga kaigsunan, hallelujah, nang usap ang Mateo 28:17. Gisimba nila siya apan pipila kanila nagduha-duha. So tinobya ni mga kaigsunan, dagat ang mga tao nga nakailan ni Jesus Christ. Ang uban nagsimba sa espiritu sa kamaturan, pero ang uban nagduha-duha. Dili ta magduha-duha mga igsoon. Kay si Jesus Christ ug ang Biblia usara mga kaigsunan. Klaro kaayo mga kaigsunan. Hallelujah. Di ta magduha sa atong pagtuo nga kaniya mga kaigsunan. Tungod kay 100% si Jesus Christ usa ka anak sa Dios, Ginoo, Dios manluluwa sa atong kinabuhi. Plus mananambal pagyud sa tanan nga nagantos sa ilang mga sakit balatian. Hallelujah. So muna mga kaigsunan nga ilang gisimba ang Dios. Malipayon na sila kaayo, dako kay ilang kalipay tungod kay nakaplagan nila si Ginoo Hesukristo. O lastly mga igsoon sa katapusan nato mga nga mensahe karon, sila mihalad o mga bulawan, insinso o mira. But pasabot nga sila nagpaambit. Ilang gipaambit unsa ang naa sa ila mga kaigsunan. Ilang gi-share ang unsa ang naa sa ila mga kaigsunan. Nga nisulbiya pag share sa itong bandi, kung natay bandi. Pero kitang mga Kristohanon sa yun ra mga igsoon tungkol kay giyahan ng sa Dios. Hallelujah. Mula mga kaigsunan, hallelujah, nga ingon nga mga Kristohanon,
muhatag usab kita o mga pinasay usab nga mga halad ngadto sa Dios mga kaigsunan. Ang atong konklusyon mga igsoon, kaya napapos na ang atong oras matud pa diri. Ang espiritu sa Pasko mao ang pagigugma na tinubyan ni mga igsoon. Pinagi sa paghatag. So mao kini number 1 mga kaigsunan, ilabi na karong season sa Pasko mga kaigsunan. So na gayon ang paghatag. Sa ako nang ginaingon ganina nga mas maayo kita mohatag mga igsoon kaysa kita moy tagaan mga kaigsunan. Mao nga kinahanglan nga manghatag usab kita, no? O kaning gugma mga igsoon way pinaka-importante. Hallelujah. Ang paghatag sa gasa nga makapahimuot sa Dios. Kini bitaw ang paghatag sa pinasay nga mga gasa ngadto sa atong mga isika magtotoo mga igsoon. Nalipay biya ang Dios niini mga igsoon. Hallelujah. Ang paghatag sa gasa sa Dios mga kaigsunan, no, sa atong mga kauban, no, dili lang sa atong mga kauban diya sulod sa simbahan, tanan mga igsoon kay mahimuot ang Dios, no. Balik ko na to ang akong mensahe karon, ang atong mensahe karon mga kaigsunan, ang atong tema sa atong mensahe, ang gasa sa Dios nga walay lain si Ginoong Hesukristo. Dugay na nga panahon nga kini iyang gihatag kanatong tanan mga igsoon. Ang uban nakadawat, ang uban wala usab. Igsoon ining tak na ako mag-challenge kanimo kung wala pa nimo nadawat si Ginoong Hesukristo, ingon nga Ginoo ug Dios sa imong kinabuhi. Ako kag-challenge karon ining mahal nga kagabion mga kaigsunan, dawat si Ginoong Hesukristo aron maimo ang gasa nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Tingali dugay na ka nakadungog sa mensahe. Apan ining tak na igsoon, ako kang gihagit pinagi sa pulong sa Dios, dawat si Ginoong Hesukristo. Ang Biblia nagingon nga karon ang takna karon ang adlaw sa kaluwasan. Igsoon ako magalit kanimo pinagi sa simple kayo nga mga pagampo igsoon. Sabat ka nako igsoon kung wala pa nimo gidawat si Ginoong Hesukristo. Diya sulod sa imong kasing-kasing. Ang Biblia lagi nga kung imong isugid si Ginoong Hesukristo, diya sulod sa imong kasing-kasing. Isugid nimo. Ang Biblia lagi nga ikaw maluwas o makaangkon, makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Igsoon sabat ka nako ang imong kaninga pagampo igsoon higala dili relihiyon nimo dawaton kun dili si Ginoong Hesukristo. Sa makadiyot igsoon, sabat ka nako ako mila Ginoong Hesus nga ako usa ka makasasala og naginahanglan sa imong pasaylo. Pasaylo ako sa akong mga kalapasan, sa akong mga sala, pinagi sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat. Ako karon gihinulsulan o Dios tanan akong mga sala ug ako limpyuhi pinagi sa imong dugo. Jesus Christ, o karon o Dios ako kang dawaton di sa akong kinabuhi kasing-kasing, ingon nga Ginoo Dios manluluwas pananambal sa akong kinabuhi. Ug sugod karon Ginoong Hesukristo, ilista ang akong pangalan diya sa libro sa kinabuhi. Ug sugod karon ako kanang alagaran o Dios. Salamat sa kinabuhing walay katapusan. Amen o amen. Igsoon kung imo kanang gibuhat diya sulod sa imong kasing-kasing, ang Biblia nagingon nga ikaw na imong anak sa Dios. Ang Biblia nagingon nga ikaw nakabaton o nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Ang imong pangalan gilista na dito sa libro sa kinabuhi. Ang Biblia nagingon igsoon. Higala. So alang sa pagtapos nining mahal nga kagabihon sa itong mensahe, magpasalamat ta. Dali ko na mga Diyos, kami Ginoo nagpasalamat Lord sa imong mga pulong. Salamat sa imong gasa o Diyos nga mao si Ginoong Hesukristo. Salamat sa imong pulong nga nagingon nga imong gihatag ang imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Tungod sa dakuan ng imong gugma o Diyos, imong ipakita nga ni kanamo, Father God, si Ginoong Hesukristo nga gidawat karon sa tanan namong mga kaigsunan, mayon man sa tanan mga katawhan. Si Jesus Christ nga mao ang gasa sa Dios dugay na nga panahon nga imong gihatag ni kanamo. Salamat Lord sa iyang kinabuhi sa tanan namong mga kaigsunan nga nagadawat sa imong pulong. Sila matinhuon. Labaw sa tanan sila midawat ilang ipasulod si Ginoong Hesukristo ang pulong nimo o Dios ilang mga kasing-kasing nga naghatag og kinabuhi walay katapusan. Salamat sa gasa, salamat sa kinabuhi walay katapusan nga imong gihatag kanamo tanan. Amo kang pasalamatan o Dios ug among ibalik ang tanan dungog ug himaya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen o amen. Salamat igsoon. Maayong gabi kanatong tanan.